Sila na, ako mama nakita ra. Nga akong papa, wala na nakita, ako gipangita. Nakita ang kamot, ako gikaot na nakaginawa ra siya. Nakita ra man yang ako gipangkuha ng mga plywood, gipangtangtang para makita lang yang maginawa siya. Pag ginawa niya, iya gipangkuha niya mga bag, mga kuan. Iya gipangkuha nako. Hindi pa tago. Wala ako gitaguan. Nadiaro. Tawag din ko rescue dayon niya. Nangayo og mga flashlight. Lighter man nga flashlight ang gigamit. Wala lain. Siya ang 15 anyos nga anak sa magtiayong batin nga maoy unang nakaresponde sa iyang ginikanan nga nagpingit sa kasakit kay natabunan sa yuta human sa pagbunok sa kusog nga uwan Domingo sa gabi, Disyembre 1, 2024. Daling girespondihan sa Cebu City Disaster, BEP Cebu City, Tisa Fire o Disaster Team ang nahunlak nga koral o riprap sa parking area sa kondominium nga nahimutang sa Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. 5 kabalay ang naapektahan sa Sitio Calma nga nahimutang kilid sa kondominium sa Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Apan ang magtiayong Liberato ug Elisa Batin, sila lang ang wala makadagan atol sa hitabo. Sigon ni Aderson Kumar, pangu sa Cebu City Disaster, nga naglisod ang mga rescuer sa pag-rescue gumikan sa kadaghang bato ug yuta, daling gipangtauran og oxygen ang magtiayon. Matod ni Kumar, ang bana nga si Liberato misuway unta kinigdagan atol sa hitabo dihang duol na sa pultahan. Nakatunob kini og balde ang iyang usa ka tiil nga natabunan dayon sa mga bato ug yuta, hinungdan nga wala na makadagan. Samtang ang asawa niini nga si Elisa anaa sa kusina atol sa hitabo, dunay giluto isip pagpangandam para sa moabot nga bisita. Gihulagway nga luya ng daan, gani nang luspad na kini samtang nagpadayon ang pag-ugkat kaniya. Sa alas 12:30 sa kadlawon, Disyembre 2, mutangkod og 6 ka oras kapin ang rescue operation. Naugkat sa mga rescuer ang bana nga si Liberato Batin, 49 ang edad. Dunay mga samad ang tiil nga daling gidala sa tambalanan. Alas 2:35 ang asawa nga si Elisa Batin, 40 ang edad, nakuha gikan sa yuta sulod sa ilang nga balay. Daling gidala sa tambalanan nga gihulagway nga kritikal ang kahimtang. Samtang ang opisyal sa Barangay Tisa dunay hangyo karon sa ubo sa pagsusi sa kondominium. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.